Mayong buntag sa tanan. Ika-walo nga adlaw sa atong nobinaryo pagpangandam sa kapistahan sa matong mahal nga inahan Birhen sa Regla. Palakpakan nato ang Dios, paghatag kanato sa maayong panahon o kahigayunan sa mapadayunong mga pagpangandam, makalihukan ngadto na sa iyang kapistahan. Personally, ako sab kining ihalad nga pasalamat sa mahal nga patrona. I think after my despedida mass niadtong July 10, karon pa ko nakabalik og misa dinhi sa atong National Shrine sa Birhen sa Regla. Although from time to time ni aman ko dinhi kay anhira man gihapon ko magkatulganan gikan sa isla sa Camotes diin naana ko dito presently na-assign, pero akong gi-distansya usa gyud akong kaugalingon alang sa mga bag-ong mga na-assign dinhi sa atong parokya o National Shrine. O salamat sa mayong panahon sa pagbiyahe uban sa akong mga kaubanan nga mga taga Camotes pod nga nauban kaninyo dinhi. Atong palakpakan ang mga taga Camotes pod atong mga kaubanan, no? Welcome ini atong kasaulugan. Salamat sa Dios sa kahigayunan makauban ining nobinaryo kay muraga for 6 years na ako dinhi kay Lapu-Lapu. 3 years man ko sa Marigondon, 3 years po dinhi sa Birhen sa Regla. All in all 6 years straight sa Lapu-Lapu, no? Way sipyat ang akong presensya sa kapistahan sa mahal nga patrona. But this year murag dili ko kapamista ni kay na may duha ka kapilya didto sakop sa akong parokya nga magpista usab uban sa mahal nga patrona Birhen sa Regla. Sa parokya nga akong na-assignan, ako raman usa dito pare, no? Wala man ko'y assistant, wala man ko'y kauban. O sige lang, no? Basin sunod nara ko'y kauban pare, makapamista ra pod gihapon. Another thing, sa pagkatinuod, akong gihangyo ang in charge sa mga scheduling kung pwede ba nako exchange akong schedule sa misa karong adlaw. Instead of Tuesday, sa Lunes unta gahapon, aron makauli ra ko sa Camotes dayon. After this mass, biyahe na pod ko balik sa Camotes. Kay karong adlaw man pod ang recollection sa among mga katekista sa tibuok bikaryato sa isla sa Camotes. Manang akong ihalad pod kining santos nga misa uban sa tanang mga katekista sa isla. Pero ningon si Miss Alit, nakaplastar na padri mga schedule, lisod na pag-usab-usab. And then when I got hold of the booklet sa mga schedules karon, sa dihang akong nabasa nga ang ikawalong adlaw sa nobena nagdala sa tema Maria, dalangpanan sa mga makasasala. Nakaingon ko sa ayon sa akong kaugalingon, okay ra, no? Kanindot ra po diay, no? Di na lang ako usbon kay murag ituyo, murag iandam gyud ning adlaw para natong tanan, no? Kay sukad masukad pa kaniadto ang mahal nga inahan Birhen Maria, mauman gayod ang atong dalangpanan sa tanang panahon sa atong kinabuhi. Bisan kon nakasala kita o wala, sa tanang panahon siya gayod ang atong dalangpanan, siya gayod ang atong tigpataliwala ngadto sa iyang bugtong anak nga si Jesus.
hilabihan gayud ang atong pagsalig, ang atong pagtuo ban kaniya, dunggo ng paminahon sa Dios ang atong mga pag-ampo, si katawhan nga mga masalaypon, katawhan nga mga makasasala. Nang mapasalamaton ra ko gihapon nining adlaw, nining ay kawalong nga adlaw sa nobinaryo sa pagpangandam sa kapistahan sa mahal nga patrona. This title is not new. It existed even during the ancient times, no? In English, Mary, Refuge of Sinners. Dito sa uban nga mga nasod na ay special nga imahin, no? Sa mahal nga Birhen Maria, isip dalangpanan sa mga makasasala. Ambot og pila na kalibo ka klase sa mga imahin sa mahal nga Birhen Maria ang gihatagan og nagkalaing-laing mga titulo. Naasain pa ko sa Brazil, diha ganito'y parokya nga akong gimisahan nga ang ilang patrona, mahal nga Birhen Maria, Our Lady of Motorcycle Riders, no? Na dito po sa Pikas Bahin, na-assign ko dapit sa dito na sa nang dako nga lasang dito sa Cuyaba, Mato Grosso, Our Lady of Pantanal, no? So nagkalaing-laing mga titulo. This title of Mary, Refuge of Sinners, dalangpanan sa mga makasasala, is a very beautiful title also, no? Aside sa Birhen sa Regla, no? O Birhen sa Guadalupe o Immaculada Concepcion. A very beautiful expression of her maternal care and compassion for all of God's children. Nindot nga pagpadayag usab sa dakong gugma sa Dios, gugma sa inahan sa iyang mga anak. Dili man siya mao ang maghahatag sa grasya sa pagpasaylo sa mga sala, apan pinaagi sa iyang pangama ug panabang, no? Mapasaylo ang atong mga sala. Walay lain nga mas nindot nga kasinatian sa tao, ni bisan kinsa nga masalaypon, ni bisan kinsa nga makasasala, kundili ang pagsinati gayud sa grasya sa pasaylo sa Ginoo uban sa pangalian ni Maria. Kay naghatag ka natog bagong kinabuhi, bagong kalauman, bagong kadasig ug bagong kalipay. Ug kini makasiguro gayud kita, no? Wala pa gayud mahitabo nga mayusa nga midangop kanimo nangayo sa imong pakitabang nga imong gitalikdan. Bisan unsa pa na kadako nga sala nga atong nabuhat, bisan unsa pa mga sayop nga atong nabuhat sa atong kinabuhi, kung mudangop kita sa atong mahal nga inahan, makasiguro gayud kita sa dakong grasya sa Dios nga iyang ihatag kanato pinahagi sa mahal nga inahan. Tinuod, doon na may uban nga moingon diretso naman ko pagpangayo pasaylo sa Ginoo. Tinuod sa Ebanghelyo karon ni San Lucas, no? Si Sakeo personal na naka-encounter sa Ginoo, direkta gayud, no? Ang iyang pagsinati sa kaayo gugma og pasaylo sa Ginoo. Direkta gayud, no? Sa dihang gidapit niya sa Jesus, direkta gayud ang iyang pagkadungog sa manindot nga balita. Karong adlaw miabot ang kaluwasan nining balaya, kay kining tawhana kaliwat usab ni Abraham, no? Kay mianhi ang anak aron sa pagpangita ug pagluwas sa nawala. Tinuod mahimo man pod nga moderitso kita pagkanindot usab kung adunay atong inahan nga tigpataliwala kanato, kung adunay mga tawo nga motabang kanato, no? Aron kita mahibalik, no? Aron kita kasinati sa makausap sa dakong gugma, kaayo, kaluoy o pasaylo sa Ginoo.
Ang sala makapahimulag, makapahilayo kanato sa Ginoo o sa atong isig katawo. Mao nga kinahanglan usab nato ang grasya sa Dios aron kita mahibalik ngadto sa iyang poder, no? Mahibalik kita diha sa kaduol sa iyang kasing-kasing. Usahay, no? Sama sa akong ginaingon, mahimong direkta, personal ang atong pagsinati diha sa grasya sa kaayo pasaylo sa Ginoo. Apan adunay mga higayon nga daw nahilayo kita, nahimulag kita, daw usahay nahikalimot na kita. Nang kinahanglan gayon nato ang panabang sa uban ug labaw sa tanan, kinahanglan gayon nato nga tabangan kita, no, sa labaw. Sama kanato apan naglabaw kanato tungod kay sukad pa sa sinugdan gipanamkon usab siya nga walay buling sa sala, no? Imakulada ang pagpanamkon kaniya. Ang unang nahimong tinunan, ang unang benepisyaryo sa grasya sa kaluoy kaayo o pasaylo sa Ginoo bisan kun walay sala, no? Apan giako niya sab ang pagkamasalaypon sa tao sa tanang katawhan ni nga kalibutan. Mao nga mapasalamaton gayud kita nini nga gihatag nga grasya sa Dios kanato. Maria atong inahan, dalampanan natong tanan ng mga makasasala, no? Pinaagi kaniya sa makausapa, atong masinati ang dakong gugma, kaayo o pasaylo sa Ginoo. Kay wala pa gayod mahitabo nga may usa nga midangop kanimo nangayo sa imong pakitabang nga imong italikdan. O mahal nga Birhen sa Regla, tabangi kami sa kanunay.